SMNR Radio News Blast. Isip kabahin sa pagsaulog sa ika-28 nga anibersaryo, nagpahigayon og Corporate Social Responsibility o CSR activity ang Waterfront Cebu City Hotel and Casino alang sa usa ka gatos ka mga bata sa SOS Children's Village sa Talamban niadtong Hulyo 22. Naghatag ang hotel og mabag-ong school supplies, merienda ug espesyal nga mga pagkaon nga giandam sa ilang mga chef. Miduyog usab si General Manager Ali Banting ug ang mga kawani sa hotel sa pagdula ug pakig-uban sa mga bata aron makahatag og kalipay sa maong okasyon. Mato ni Banting ang labing maayong paagi sa pagsaulog sa ilang anibersaryo mao ang paghatag og balik sa komunidad ug paghatag og paglaom sa mga kabataan. Pinagi sa mga inisyatiba gipakita sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino ang ilang padayon nga commitment sa pag-alagad o pagtabang sa komunidad ilabi na sa mga kabataan nga nanginhanglan og suporta.